malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan o Mindanao. Nagdagan pa mining higayuna gikan sa lungsod sa Uslob sa habagatang Subo padung sa among Pinoyanan sa Konsolasyon sa amihanang Subo. Mapikha naman ko magpaabot kung makaabot sa among Pinoyanan ubos sa dirigikan sa among sakyanan o pahigayon ko sa atong panahom dayong kilom-kilom karong hapuna. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og Juan Diong. Di ko kabaso linyo kung mo kaila ni Juan Diong. Kaya ako mismo, before this afternoon, huwag ko kaila ni Juan Diong. Pero dadani ang akong pagtagad sa daghan kay mga kasayuran gihatag sa tagahabagatang Subo. Gusto nila maapil sa atong panahom dayong kilom-kilom ang mga sugilanon sa ilang mga katiguangan. Ang mabulukong mga sugilanon sa ilang mga lungsod giyon sa pagtukod ang ilang simbahan, giyon sa pagsugod sa ilang mga munisipyo o sa mga pakigpisog sa ilang mga mulupyo. Di ba nato maato ang tanan dayon? Tuguti nga karong hapuna ang atong unahon sa paghatag kaninyo mga sugilanon ni Juan Diong. Si Juan Diong taga Tubigon sa ato silingan ng probinsya sa Bohol. Batanon pa siya nga ni tabok sa dagat gikan sa Bohol padung dinhi sa Subo ug nanginabuhi isip magyuyuta. Angan sa iyang panginabuhi magyuyuta sa atong pindulungan karon mag-uuma, magbabaol. Nagtikan siya yuta sa siyudad sa Naga. Malinaon ang iyang pagpuyo uban sa iyang kauban ng mga mag-uuma o mga magbabaol o mga magyuyuta na may ilangan niya itong higayuna diri sa lungsod pa ni Adto sa Naga sa habagatang Subo. 1815, tuig 1815, nahasol silang Juan Diong o mga kaubang mag-uuma o magbabaol o magyuyuta. Kay nagkadawat silang notisya na papahawaon na sila gikan sa ilang mga umahan. Kang ilang mga umahan diri sa lungsod sa Naga gamito ng sabsaban sa mga baka na gibuhi sa labing arunahan ng mga negosyante sa Parian sa Subo. Di pa syudad ang Subo nitong higayuna, lungsod pa ang Subo pero mo'y labing dako na lungsod o mo'y nahimutangan sa labing dato ng mga negosyante diha sa Parian District. Pero tinlan sukuang anong ang ilang umahan na ilang gitikad sud na sa daghang katuigan. Nikalitra magkabalhin ang ownership, ang pagpanag-iya, ngadto sa mga dagong negosyante sa Parian. Moto nga si Juan Diong, giauhag sa mga kauban, muprotesta ta. Mahimo ba nga atong pahibawon ang kadakuan dito sa Subo na di makiangayon ng ilang gihimo na ilugan ta sa atong yuta? Asa naman lang atong panginabuhi? Unsa ano to pagbuhi ang mga sakop sa atong pamilya? Unsa naman lang atong mga lagutmon? Unsa naman lang yung atong kamaisan? Unsa naman lang yung atong mga prutas, atong mga hayupan? Kung papahawaon ta din kay pulihan tayo ni mga arunahan kaayo ng mga negosyante sa Parian. Punto yung si Juan Diong nakahukom na mumarcha padung sa Subo. Timanihagikan sa siyudad sa Naga, nilang siyudad, barangay sa lungsod sa Naga, padung sa Subo, perting layua sa ilang marcha. Pero, nagsugod silang pipila lang sila kabuo kung nagmarcha, gikan sa Naga. Hangtod nga nilatas sila sa nagkalilain ng mga barangay, niagi silang panataran, niagi silang pitalo, niagi sila og uban pa ng mga barangay. Ang tanang mga mag-uuma nga ilang nalabyan, pagkahibaw sa ilang kausa, nikuyog nila. So gatusan na silang nagmarcha, gikan sa bagatang Subo, padung sa kinadakaan lungsod sa Subo. Pag-abot nila sa Parian, sa kinapusuran gyud sa Subo, gipangita dayon nila ang duha ka mga dagkong negosyante na mao nay giingon nga bag-o mga tagiya sa ilang mga luna. Na I don't know, wa ba diha ang mga negosyante o nitago tungod silang kadaghan, wa nila ikita ang mga negosyante. Muto nga sunod ang ipangita ang mayor sa Subo. Wa man sab diha ang mayor sa Subo. So sunod ang ipangita ang gobernador sa Subo. Ang kapitulyo ni Adto sa Subo, diha pa sa Plaza Independencia. So ilang i-Adto ang plaza. Nagpanon sila para tinang daghana ang ilang armas, mga sundang, mga bangkaw. Unsa may armas sa mga mag-uuma sa una. Pag
putila sa Plaza Independencia, diha na sila sa buhatan sa gobernador. Wa man sa bang gobernador. Sobrang nasuko, nagyutay silang Juan Diong o kaubanan. Ang gobyerno, tagsar nilang ikita, karong gikinhangla nila, wa pagidiha. Motong at bang sa Plaza Independencia, ang Fort San Pedro man, kanada kong kinadak ang kuta, kadagang kay kanyon. Ila bitaw ng disarmahan ang mga gwardiya. Wa man mag-expect ang mga gwardiya sa Fort San Pedro na maging away sila. So, dali kayong nadisarmahan ang mga gwardiya sa Fort San Pedro, ilog nilang Juan Diong ang kanyon. O niya, ilang gition ang kanyon ngadto sa munisipyo. Timaan na kung di ganin mo aksyon ang gobyerno sa ilang gihimo, makigubat sila sa gobyerno. Pero doon ay kikato si Juan Diong marabugnaw gito siya bot. Iagiing na niya mga sakop na dili na makigaway. The fact na ato nakuha ang kanyon, nagmadaugo na ta sa atong kausa, nakapadangat na ta sa atong mensahe ngadto sa mga opisyal sa gobyerno. So ang kanyon, ilang gibitbit patibog ata sa kanyon, ilang gida balik sa Naga sa habagatang Subo. So ni marcha na sila, samang gida ganun, ni marcha sila balik diri sa habagatang Subo. Na pagkasunod adlaw, pagkahibaw sa gobernador sa gibuhat nila Juan Diong, pwerte niya sukua. Ingon siya, sedisyon, rebelyon, armado pag-alsa katong ilagay mo. Nagda silang mga sundang, unya ilang pang-iilog ang kanyon sa Fort San Pedro. So ni sugo dayon ang gobernador sa Subo na atua ninyo dito sa Naga, dakpan ninyo, kana silang Juan Diong. So diya siya gisugo nga pangunga opisyal sa Guardia Civil. Sus, na problema mga opisyal niyang gisugo. Kaya ang tanang mga sakop niya na pulos taga San Nicolas, di man mo kuyong. Ingon man nga, kinsa itong kontra si Juan Diong, di may kamakiangayon atong kausa nila Juan Diong, gilupigan sila ang tagaparian. Context lang, kining San Nicolas ug ang parian, managaway ni Sogan pa sa una. Wa pa si Don Sirio Osmeña Sr., wa pa si Vicente Soto, managaway kinis Don Vicente Soto sa Memorial Medical Center o sa Binsuryo ang atong labing unang ugbugtong sa buwanong presidente. Nagkaaway na ni sila si Don Sirio mo simbolo sa parian kay Filipino-Chinese man to si Don Sirio o si Vicente Soto mo simbolo sa mga subuanon na kontras mga insik ng Filipino-Chinese din sa subuan. Si Barugana ni Don Sirio opposite si Vicente Soto. Si Don Sirio pro-US, si Vicente Soto anti-US. So, ingunan na to ang ilang ka... So, sa wapa si Don Sirio o si Vicente Soto, nagkasungi nuning daan ang San Nicolas o ang parian. Mutong wak yun ikuyog na taga San Nicolas sa pagronda unta nilang Juan Diong. Pagkahibaw sa general sa gobernador din ni Subo na wak yun ikuyog sa iyang giorganisar nga grupo pagdakop nilang Juan Diong. Iyang gipadakop ang taga San Nicolas. Katong tanang nibalibad, iyang gipadakop, gipriso sa Fort San Pedro. Kaya ng Fort San Pedro sa unang muraman ng prisuhan. Inpa ka ng Fort San Pedro, nahimo ng prisuhan ni Vicente Soto sa pagsukol niya ni Don Sirio o sa mga Amerikano. So, gipriso, of course, so mas pila kaadlaw sa may ilang ikaso. Gawa may, ang ilara, murag insubordination. Kunya, makiangayon ang ila kay... Para nila, why krimen nga nahimo silang Juan Diong? Kay, wa may namatay, wa may nasamdan, wa may nabunog. At tulad sa pagmarcha nilang Juan Diong, yung malinawin magi silang Juan Diong. Gawin silang pagkawat sa kanyon, na nakapauaw, nakapalipagos, kauaw sa mga katsila, wa may laing gihimo silang Juan Diong na makadaot sa gobyerno. Wa man sila magsamok-samok, wa man sila mangawat, wa man sila manunog, wa man sila mangguba o gabdangan. Moto nga, nabuhian na sa itong taga San Nicolas, nga gipriso. Pero naglungot-lungot yung gobernador Subo. Nag-organisa na siya og laing grupo. Nagkikiyo na, dili na taga San Nicolas. O yung gi-organisa. Yung gina, atuan na si Juan Diong, desarmahin na, presuho na nato, kasuhan na nato si Juan Diong. Tuod man, na-organisa ang laing grupo ni Anhi sa, kining among giagian karon sa Bagatang Subo, ni Anhi sila, nangita ni Juan Diong. Imbis si Juan Diong amo atubang nila, hibaw mo kinsay nakikatubang nila, si Padre Julian Bermejo.
ang niyatong higayon na kura paruko sa Bulhoon. Gikan man may Bulhoon, perting layuan ang Bulhoon gikan sa Naga o gikan diri sa Habagatang Subo, sa among nahimutangan sa Metro Cebu, sa Habagatang Bahin sa Metro Cebu. Pila pa man kalungsod ang imong latason sa sunod sa Bulhoon, sa Alcoy. Alcoy, Dalagete, Argao, Napay Sibunga, Napay Karkar. Una pa kamabot sa San Fernando, una pa kamabot sa Naga. Ganong niabot ng Padre Bermejo sa Naga? Unya, siya pa'y nakikatubang sa grupo na gipada sa gobernador arong pagdakop ni Juan Diong. Ibaw mo, si Padre Bermejo na ingon, kana si Juan Diong buhuta na. Kana si Juan Diong responsable na nga magyuyuta. Dili na kontra sa gobyerno. Unya, kana si Juan Diong, dako kayo nang natawa, na natabang sa pagbadlong ato mga pirata nga mga Moro gikan sa Mindanao. Sumod ay ito'y koneksyon ni Padre Bermejo o ni Juan Diong. Kaya kung inyong nahilunuman sa Battle of Sumilon na atong giaswin ninyo sa niagin na itong panahon dahil yung kilong-kilong, ni Ulbo ang Battle of Sumilon, ang gubat sa Sumilon, sa kadagatan sa Sumilon, 1813. Kining pagmartsa nilang Juan Diong padung sa Subo, gikan sa Naga, 1815. Sa duha ka tuig human sa Battle of Sumilon, mao'y pagkahitabo nilang Juan Diong. Unya, si Juan Diong di ay usa sinaligan ng mga opisyal ni Padre Bermejo atong iyang barangayanes atong grupo sa mga Subuanon na nakig-away sa mga pirata ng mga Moro gikan sa Mindanao. Sumutong si Padre Bermejo mura siya unang apply pagdabaho mura siya character reference ni Juan Diong na dili ni kontras gobyerno si Juan Diong, maayo ning tao. So ang grupo nga giorganisar sa gobernador ni balik sa Subo, ingon, si Padre Bermejo mo ni garantiya na si Juan Diong dili rebelde, si Juan Diong dili terorista, si Juan Diong dili kontra sa gobyerno. Malinaon ang iyang protesta. Niya igon na siya niparangat ang mensahe na dili ang ayan nga pasibsibas mga baka sa mga negosyantes parian ang ilang umahan. Kaya anong mapreservar ang ilang panginabuhi? Sus! Ang gobernador, in the meantime, wa na to ang paghimong sabsaban sa mga umahan diri sa Naga, wa na dayo na sa gobyerno sa Subo. Pila to ka, gatos ka mga mag-uuma ang nagmartsa. So malampuso na ang kausa ni Juan Diong, pero naglungot-lungot yun ang gobernador. Ang sunod niyang gidumtan si Padre Bermejo na. Saan na si Padre Bermejo? Pare, magkanabulhoon, nga nung niabot man na Diyas Naga. Nga nung nanghilabot man na sa itong operasyon. So, naningkamot siya, ang gobernador din sugmo na suko ni Padre Bermejo, nagpalaban siya dito sa kauluhan, sa uluhan nga sa gobernador general mismo sa Pilipinas. Nga niya pare din nagsubi-subi. Ni dapig hinuon sa akong mga kaatbang. Moto nga, gikontrahan na niya si Padre Bermejo. So si Padre Bermejo at this time, 1815, bantugan naman kay din ni Subo. Kadtong ilang pagdaog sa gubat sa kadagatan sa Sumilon, nakahatag naman ito ni Padre Bermejo og talagsaong kadungganan. In fact, si Padre Bermejo na gipa-organisar sa mga bulupyo sa Bohol, sa Negros, sa Masbate, sa Leyte, sa Mar, sa Surigao, sa Romblon, sa Marinduque, sa Mindoro, askang popular na kayo si Padre Bermejo. So, ang gobernador general na mapasalamaton kayo ni Padre Bermejo tungkol siyang epektibo nga pagpangu sa mga Subuanon, sa mga Bulanon, sa mga Negrense, sa mga Litenyo, sa mga Waray, sa mga Sikihudnon, sa mga Surigaonon, pagsukol sa mga pirata na taga Mindanao, dito dapig ni Padre Bermejo. Giingnan ng gobernador sa Subo, ayaw nag-unsaa si Padre Bermejo. El Capitan, El Padre Capitan na to. Nakatabang na sa pagpadlong sa mga pirata gikan sa Mindanao. Sumao to na nidaog si Juan Diong sa iyang kausa pagpreserbar sa ilang mga umahan diri sa lungsod sa Naga sa Habagatang Subo in 1815 tungod sa talagsaong tabang ni Padre Julian Bermejo. Now, of course, nihit kaayo ang mga detalye. Kinsa man ni Juan Diong, pila may ang edad pag abot niya din sa Subo,
unsa may ang kapasidad sa Barangayanis ni Padre Bermejo, wa na yung makasulti na ito. Nihit kayo ang mga detalye. I'm sure ang mga makinaadmanon, ang mga historians, doon natin sila ilang mga paagi pagsubay. Kinsa si Juan de Jong. Pero dili ito mao'y katapusan ng pagpakita ni Juan de Jong sa mga pahina sa kasaysayan sa Subo. Sunod nito mauangan ni Juan de Jong, 1840. 1815 ito ha, ang muna na ipapakita. Pag 1840, si Juan de Jong nang natandog na sab sa ilang pagpangumah diri sa lungsod sa Naga sa Batang Subo, kay nagplano na sab ang mga katsila na magpasiugda og bullfight diri sa Batang Subo. So aron makapasiugda og bullfight, himuon nila ang mga kaumahan diri sa Naga, nasibsibana na sab sa mga baka, himuong turil sa mga baka aron nga ikalahutay sa bullfight. So, para nilang Juan de Jong, nasubli man sa niya mo problema sa 1815. So, pila naman ang katuig? Sa iluha, di kayo kumayog mat, 1815. 25 years. 25 katuig na, human sa ilang original nga. So, huwag man ito, giyon sa rapusubay, huwag mag-iedad, huwag mag-ihisgot ang mga historical books sa edad ni Juan de Jong. Ato like yun si Juan de Jong, 20 anyos, atong 1815. So, plus 45 years old na si Juan de Jong in 1840. Nagmarcha na sab sila padungad to sa Subo. Ning higayon na di naman kay sila mga batan-on silang Juan de Jong, giabot sila kakapoy sila pagmarcha at tubangan gyud sa simbahan sa mga Recoletos. Wa man sa di-specify, so possibly ang basilika ni, ang Basilica Minor de la Santo Niño. Dito sila mga tug. So sila pertindahan, gatusan sila ka mga mag-uuma. Dito mga tug sa tugkaran sa simbahan. Unya, pagkatungang gabi ina, kini ang nag-asoy ani mga pari nga Augustinians, ha? Naani sa history books sa mga Augustinian fathers din sa ato sa Subo. Pagkatungang gabi ina, doon ay nikuhit ni Juan de Jong samtang nakatug siya. Tanaw niya, bata, gaming bata. Murag 5 anyos. Kingnan siya sa bata. Noy, umpuntag noy, inighayag yun. Ikaw sa misa diya simbahan. Ato ang obispo para mag-istorya mo. Ayaw una maghimo o misan unsa, ato ang obispo mag-istorya mo. Wala magtagad si Juan de Jong, ngayon mura na magdaman, mura na magiyang damgo. Pero klaro kung kanyang bata, naniingon nga, imbis na di pa sila maghimo o dugang protesta, magkikita, magkisulti siya sa obispo. Na anong pagkabuntag na, pagkaadlawan na, si Juan de Jong nagpaabot mahuman ng misa. Ang nagmisa ang obispo man sa Subo. Ako na niyang subayon, kinsa obispo sa Subo in 1840. Pagkahumang misa sa obispo sa Subo, doon na siya bata dipakita sa obispo. Naingon nga talahurong obispo. Silang Juan de Jong ba? Kanang nangatubias gawas. Armado na sila. Unya kundi na sila maamaman. Magubot na din ni Subo. Isturyahi si Juan de Jong. Ikaw man siya mong misa. Samang bata nga dipakita ni Juan de Jong siyang damgo. Anong pagkatungang gabi eh. Tuon man, pag humas misa, ang obispo nangita ni gawas o nakigsulti ni Juan de Jong. Ingon siya ni yung obispo, talahurong obispo, mo niya mo problema dito sa Naga. Ilugo naman sa ang among yuta. Bupo na nga mong mga panimay, kahimo ang sibsibanan sa mga turo, sa mga baka, kay mag-bullfight ko no dito, ang mga katsila sa among lugar. Ang obispo, nakahibaw naman sa record ni Juan de Jong nga, malinaw ning tawhana, dili ning gusto o gubot. Ingon ang obispo, sige, ako'y bahala. Akong ignon ang kadakuan sa civil government na i-reconsider ka na mga plano. Ako'y mo pasabot sa inyong sentimento. Tuod man, wa mahina yun ang mga plano. Nisugot ang civil government tungod sa representative. Gamhanan mo gugay mo, obispo si Bahang Katoliko ni atong Higiuna. Pero, ang obispo, pagkahusay na sa panghitabo, humas pila kaadlaw, humanahusay ang hitabo, ang obispo na pangtara, kinsa mo itong bataa? Anong, nakailaman siyang Juan de Jong, anong nangahan mo siyang atubang nako? Anong mga bata, di man ako atubang o mga obispo kay maikog mo na? Si Juan de Jong, sa pagkabalik niya din sa Naga, sa Bagatang Subo,
nakapanguta, kinsa mo itong bataan? Tinuol ka itong bataan, ipakita sa kong damgo. Kanang maong sugilano ni Juan de Jong o sa obispo, nga mura sila gimediate o 5 anos nga bata, kabahin na na sa legend ni Senior Santo Niño, din sa ato sa Subo. Nanas libro sa mga Augustinian, kung gusto niyo uting kayo nana sa museum sa Basilica Minori del Santo Niño. Sus kang gilgig ni Juan de Jong, ha? Padre Bermejo, mo iyang defender sa 1815. Si Senior Santo Niño, nahimo niyang mediator o sa obispo sa Subo in 1840. Pero dili na mo'y katapos ang higayon na pakita si Juan de Jong sa atong mga pahina sa kasaysayan. Ang ikatulong higayon na pakita siya, 1858. Pilan ito edad ni Juan de Jong? 1815, gibutan na ito, 20 anos, plus 25 years old. So pag 1840, 45 years old na siya. 1858 plus 13 years old, pilan ang ars? 45 plus 13, 58. 58 years old na si Juan de Jong. Hamtong na si Juan de Jong. Yatong higayon na si Juan de Jong nakamatngon na ang ilang paglambo sa ilang mga barangay hinay kaayo kung ubo sila sa lungsod sa Naga. Kaya ang Naga, dako kaayo ang Naga o niya ang ilang mga barangay na pasagdan. So iyang gikonsulta ang iyang mga silingan ng mga mulupyo sa mga barangay. Nagkauyon sila taga Panantaran, taga Pitalo o uban ng mga barangay diri sa habagatang bahin sa Naga na muhangyo sila sa civil government na ibutang sila og separate og buwang na lungsod. Tuod man, nagmarcha na sab silang Juan de Jong. Padug, mao gito'y nahibawaan ni Juan de Jong. Dili mo alsa, dili sila musyagit og revolusyon, dili sila mangita og but. Nagmarcha silang malinaon. 58 years old, so hamtong na si Juan de Jong. Nagmarcha sila padung dito sa Subo og malinaon nga nihangyo sa civilian government na mahimo ba magtukod og bagong lungsod aron mas makarepresentar namo. Tungod siyang track record na mahigumaon siya sa kalinaw, lehitimo ang iya mga protesta, igulan siya ni Barug para sa katungod sa iya mga silingan, siyang kaubang mga magyoyota. Ang civil government sa Subo o giaprobahan sa nasundong gobyerno sa mga katsila sa kauluhan ni Subot, natukuron ang bagong lungsod gikan sa mga barangay nga napasagdan sa lungsod sa Naga. Umuni karon ang lungsod sa San Fernando. Ug kung gusto mong pruiba na gi-acknowledge sa lungsod sa San Fernando na si Juan de Jong mo'y amahan, mo'y nagtukod sa lungsod, tanawa ang seal sa San Fernando. Naas tunga sa seal usa ka lalaki na nagdaog su, nagbitbit og su. Mao na'y nagrepresentar ni Juan de Jong. So si Juan de Jong giila sa lungsod sa San Fernando na mo'y amahan sa lungsod. So si Juan de Jong, dili ni mo matawag na revolusyonaryo. Mo ba siya magpasiog ng revolusyon din sa ato sa Subo? Si Juan de Jong, contemporary ni Francisco Daguhoy sa Bohol, wa siya mukuyog sa rebelyon ni Daguhoy. Si Juan de Jong, na himugso sa wapas si Leon Quilat, wa di siya parihan ni Leon Quilat na magwara-wara o sundang manghagit o mapatay o mga katsila. Si Juan de Jong, nangitag paagi unsaon sa pag padangat ang mga sentimento sa mga Subuanon ngadto sa mga katsila, ngadto sa mga langyo. Kinsa may naka-influensya ni Juan de Jong, anong peace-loving man siya? Anong dili man siya parehas mga revolusyonaryong ang mangitang gugup, mangita o kaguliyak, mangita o kagubot? Maybe na-influensya siya ni Padre Julian Bermejo. Or maybe, katupagtabang ni Julian, ni Padre Julian Bermejo niya in 1850, nakadasig to ni Juan de Jong na ang mga katsila mahimura ng istoryahan. Mga salbahis ni sila kung mangilog o giyota, pero kung musukol, kung mubarong ang mga Subuanon silang katungod, maka-reason out sila ngadto sa mga katsila. So mauna, ang atong sugilanon karong hapon na naguluhan og Juan de Jong. Kadaghan sa mga paghitabo sa atong kagahapon na atong kapupuan og nindot kayo ng mga pagtulunan. Hinaot na kining atong sugilanon karong hapon, makadasig sa atong mga estudyante, makadasig sa taga-akadim, makadasig sa mga naa sa posisyon pagdugang pagtuon, mususi unsa pay ubang mga aspeto sa kinabuhi ni Juan de Jong. Unsa ka mapuslanon sa iyang kausa, ug kinsa pay ubang mga Subuanon sa nangaging katuigan, nga angayan natong panaminan, angayan natong pasalamatan
sa mga maayong pagtulunan sa mga mapuslanon ng mga pakigbisog para sa mas maayong ugma nga ilang gipasugdahan. Uban ni Dr. Iris, bago raming niagi sa Karkar, San Fernando, Naga, Minglanilla, Talisay, o karon nagdanga-danga na may padong sa Cebu City, padong nasa among Pinoyanan sa lungsod sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. O muhangup na si Dr. Iris sa ingi kamayangawan nga si Sibi karong taon-taon, kini si Leo Lastimosa. Uban ni Nilo Aton, na among piloto, karong hapon, magpasalamat sa inyong padayon ng pag-susi, padayon ng pag-paminaw sa atong panahon. Dayong kilong-kilong.